Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdaan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Niining takna sa gihapon kami mapasalamaton kanimo nga sa gihapon padayon kini nga programa nga nagasulti sa kahayag sa kamaturan dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa nga unta mahimo kining instrumento diin pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta o Dios nga ang mga nagapaminaw imong tandugon ang ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing diin sila Ginoo imong kabigon sa pagduol aron mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among mga pagampo, hining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Brother John, maayong hapon. Plastada na usab ang amo nga radyo. Bisan layo pa ang oras sa inyohang programa kay aron nga dili mi malipat nga magsugod na mo. Salamat sa pagbasa. Si Boyet de ini. Okay, daghang salamat Brother Boyet. Okay, ni apatay basahon. Kuya John, maayong buntag og advance happy midweek. Aduna ba mi lugar nimo nga magamit kaning bulan sa June? Kay gusto unta mi nga makabisita ka diri sa amo nga simbahan. Okay, sige lang, dili sana ko ni delete ni kini manggong kuan, kasagaran gud ang importante manggod nga gikinahanglan sa kadaghanan kana magyong Sabado. O unya naa naman tay mga kuan, naa naman tay mga na kumit na daan, basin og asa nang dapitan ng inyong gusto, base o kaning John murag na apay usa nga nahabilin, no? Unya mo kuan ko mo text ako ani nga number, dili lang usa na ako ni i-delete. Well, last text nga ako nga basahon, mangutana mi ninyo sa pangutana man so ilisan lang tani kay naa may pang follow up question nga naas kang Brother Libing nga atong tubagon. Ang mga tao ana nga nagsubay anang doktrina hazar nga wa na ang sugo, unya sa inyong gidiscuss isag yung kilay ana noon, pero kanagong mga tawhanaa nagsalig sa ilang kaugalingong kaalam, dili na mudawat sa kaalam sa mga tao nga minanduan sa Espiritu Santo dinha sa Biblia. Kay sama sa giingon ni Pablo sir nga ang sugo bantayan hangtod sa pagtungha ni Kristo, unya sila wa naman magbantay
kay ang ilang gisiligan ang kaalam sa ilahang mga kauban sa simbahan kay something's missing. Okay. Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message yes ang cellphone ato sa matan-aw di Brother Libby ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita o nasuras kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast. Kamon tanan mga higala kinasingkasing namo nga gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Makahimo mo sa pag-send rin namo ni Brother John og mga mensahe, greetings or mga pangutana. Amo nang gina-welcome mga higala aron ato unya nang matagaan sa pagtagad kung naamoy mga pangutana. Unya atangin ninyo ang pangutana nga ato nga basahon karon. Aron sa baka participate mo higala na amoy mga dugang tubag so i-send po na dinhi sa among mga number aron sa ingon na makashare mo ngadto sa mga higala nato labi na sa nagpadala sa mga pangutana. Unya kung amo sa diingi welcome no ang atong tanan mga viewers, mga followers sa Facebook. Palihog lang po no atong i-share kanunay ang atong programa nga atos to mga friend aron daghan ang makakita o makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Ni alang sa atong mahigala sab nagamit ang mga sound system karon sa kalalaing mga lugar amo usad nga gipasalamatan mga kahigalaan. Anya adto ta mga higala sa pagtan-aw sa screen ato ning basaw ni ipipila ka mga mensahe nga ato nakita karon. Okay, ato ning tanawon niya si GJL Idar watching from Nazareth Church. Mayong hapon ninyo Kuya Alexander Diheto o Kuya Libby Clavis. Okay, good evening no GJL Idar. Sahay ning GJ o GGL sahay maglibog ko og kang kinsa ni kang bumbum ba ni o sa kang diversion ba ni. Kanya kinis diversion ang kuang giri ang realidad ani muna. Niya so okay lang niya maayong gabi ninyong tanan diha dai sa Nazareth ang Dios magapanalangin sa inyo. Okay, niasad si Sister Leah Muniez. Kumusta si Pastor? Okay, tuwa siya sa Davao Mads, no? Igor yun siya na ulit dito, kay transfer siya nga to sa bag-oon to niyang distrito dito, pero ang Diyos mong ko'y nahibaw sa ato nga kinabuhi. So, gipapahulay yun si Pastor Koyos. Okay, niasad si Ayan Kevin Dorotan. Anya niya sa itulo ka mga heart nga iyang gisend din sa atong programa. So good evening no. Ayan Kevin Dorotan. Okay, ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen. Anya ato ning tanawon mga higala ang mga nag-heart o mga nag-like sa ato nga tulumanon. Okay, niya si Kent Oy. Anya niyasad si Brother Ronilo Itang, niyasad si Gerardo Lobetania. Daday may gabi inyo diha daday man may banji og sa mga kabataan ug sa tanan nanood ron sa atong programa di sa Australia may gabi. Niyasad si Brother Ronaldo Bragat, Angela Bersero, Andy Diniega, si William Adi. O ni aritas mga naglab sa atong programa niya si Brother Isao Diheto. So good evening ni Madong. Ronaldo V. Bragat, Roselyn Mainit sa Germany, Ariel Kababan, o niya po si Jing Oslington sa Australia, GGL Idar, Esperanza Casiano Aniban,
May gabi inyo diha ma'am sa Leyte. Ani apod si okay, asa to. Ato ning tanawon kay ning dagag kalit. Niya si ato nakita si Rod Steve Rama Fermin. Niya said si Brother Basilio Notario Jr. Si Saksak Sinagol Vlog. Niya pod si Brother Eddie Layos. Ato sa nakita si Chel Notario Aragon. Ayan Kevin Durutan. O niya pod si Annie Bachensela. Okay, ato ning tanaw ning pikas. Okay no, as of this time, mo ato nakita higala sa screen. Atong mga kahigalaan nga nag-love o nag-like sa ato nga program. O niya si Sister Leah Muniz. Hala, patay na si Pastor? O, Mads, patay na si Pastor. Okay ni apod si Ronaldo V. Bragat. Good evening mga brother. Ato sa nakita si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo kuya og sa tanang tigpaminawan sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa kuya. God bless sa tanan. So God bless also Chel. Niapod si Dr. Konkon Lubitania. So good evening ni mo Dok, uban siyong family. Mga gabi ni mo diha Dok, uban sa imong pamilya Dok. Good evening mga kuya. Okay, niapod si MG Istoy. Mayong gabi ninyo, Brad John o Brad Lib. Si Maki Istoy ni. Salamat kayo no. Maki Istoy. So pwede ka po makasend panghigala o mensahe ato sa ring basahon kininiya sa atong keypad mga higala no. Niya si Brother Carding Hilig. Mayong gabi ninyo Bro Lib, Bro John o Bro Isaw, kanunay ming maminaw ninyo. Karon lang ko nagpalod. Condolence lang ko kang pastor nga ning pahuway na. Salamat sa pagbasa si Carding ni Diri sa Maitom. Okay, good evening nimo Brother Carding og sa tanang tagasa no, mga Adventistas tagasa. So atong gina-welcome ang tanan diha kanyo naminaw, mga kaigaraan nato diha. Okay, Brad, tinuod yun niha pila na ni ka dekada nagpuyo ang taong Satanas 666 sa atong tiyan, sa akong tiyan. Mao nga ng ulo, as in ulo na lang ang naas ko mao ra gyud ning akong ulon lang gyud wala siya lawas. Okay no, ato ning tanawon. Good evening Brad Lib, you are also invited to attend our fellowship on next month July 6, 2024. Thank a lot, hoping to meet you. Murag sa Bilyaba Leyte ni. Murag digit ta makaanha siguro kay murag adto ka ni Badyo no. Natay ko sa July 6 na sila, first Sabbath na sa July. Unya na-commit na gina nako sa ilahang fellowship na no. Unya giimbitar pud ka pero nara na sa imo ha og imo pod sulayan og duaw sila dito sa Bilyaba Leyte, Brother Libby. Tanawon lang ng panahon na kay basig mo conflict na sa kuan. Okay, ni Asad si okay, dirita speakers niya si Brother Eddie Layos. Good PM, happy midweek sa tanan. O niya si MG Stoy, nagsubaybay kami sa inyo, Brad John, Maki, sa Bohol Church. Bohol Negros ni Brad John in Bohol Church. Marag sa Negros yun ng Bohol. So may gabi no, Brother MG Stoy.
Okay, ato ni dilekyatan mga higala ang pikas. Niya si Tumaylo Linad White, si Elma de la Cruz, niya siya si Conguande, o niya Nathaniel Lucero Jr. Okay, maotoy ato mga nakita ng hidugang. So karong taod-taod higala ato na sa ning lilion ang ato nga screen alang sa ato makigalaan nga nagapakig-uban. Okay, subli na mo palihog atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang pulong sa Ginoo nga atong paghisgutan karon. Okay, dito maglangay akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga Okay, entertainment. na ito dihan karong nakasangko gabunan. sa imo tong follow-up question, Brother Okay, Libre, bro, sa dira din. episode 215 to. Please lang kog basa to. Atong basahon ni kay follow up ba din sa atong gisgutan no. Oh, within 2 nights na to, niya okay na to, ni anata sa follow-up question. Follow up sir sa episode 15. Unsay ipasabot sa giingon pagkahimo niyang tao iyang gibungkag ang kasuguan, unsang kasuguan na. Mutana siya ba John, pagkahimong tao ni Kristo, nagiguman San Pablo, iyang gibungkag ang kasuguan. Nangutana siya, unsa man tong kasuguan ang gibungkag? Confused siya na po, kasugo ba? O na may kasuguan ang gibungkag? So muna sa ning pangutana mahigala ang ato nga pagtagad karon, anya amo sa paabuton ang inyong mga mensahe. Pwede ka rin mo send og mga messages sa comment section ni Gala aron atong mabasa ang inyong mga huna-huna. Okay, atong ihatag panahon ni John. Okay, daghang kayong salamat, Brother Libre. Mahitungod anang 2:15 mga kaigsunan, usa gyud na sa mga gihawiran nga bersikulo sa mga tawo nga nagtudlo nga dili na tumanon ang napulo kasugo o ang kasugoan sa Dios. O gunya, kung ato ng tugutan apan dili nato uyunan, adunay daghan nga mahimong kontrobersiya nga mga teksto sa Biblia nga maingon nato naghisgot gihapon og kasuguan pero nagkalahi-lahi ang mga deliberation sa mga pamahayag. Pero ang Biblia wala ni nagkasumpakiay. Ang kulang lang sa tao ang pagpakisusi mahitungod niini. Kanang episode 15 nga pinaagi sa pagkahimong tao ni Kristo, iyang gibungkag ang mga kasuguan ug ang mga kalagdaan. So kung imong nasuta ang Biblia, kung unsa man ni nga mga kasuguan nga adunay gidala nga mga kalagdaan. Unsa ni nga kasuguan kung atong tan-aw dinhi sa Contemporary English Bible, tan-awan niyo ni sa episode 2:15 kung unsa kang kinsa ni nga kasuguan atong basahon na nagaingon dinhi sa episode kapitulo 2 bersikulo 15 mao ni ang gisulti dinhi. Matud pa niining bersikulo to destroy the law of Moses with all his rules and commands. Ang unsa may gibungkag ni Kristo, ang kasugoan ni Moises. Wa magingon to destroy the law of God or the law of the Lord, kundi ang gisgutan to destroy the law of Moses. Daghan sa mga tao nga nagtuo og naghuna-huna sila nga ang napulo kasugo iya na ni Moises, mauna nga base sa mga nangaging mga katuigan dunay nangutana sa ato ngano man sir nga nagsunod pa man mo sa Moises nung kasuguan nga niya naman ta sa panahon ni Kristo, kay sa ilagod nga huna-huna og pagsabot nga ang napulo kasugo iya na ni Moises. Dili na kang Moises, kundili iya kana sa Dios. Gihatag lamang ngadto kang Moises. Pamatiin ninyo ang Exodo kapitulo 31 bersikulo 18
ug nahitabo nga nakahuman ang Dios sa pagsulat niini nga basahon diha sa kasuguan sa duha ka papan nga bato nga iyang gisulatan sa iyang tudlo ug gihatag niya ngadto kang Moses. Kadtong duha ka papan nga bato nga gisulatan sa napulo ka sugo sa Dios ginamit ang iyang kaugalingong tudlo, ang Dios adto mo'y nagsulat gihatag lamang ngadto kang Moses. Samtang dinhi sa Contemporary English Bible kay kung imong basa sa popular version giingon maguna diha nga pinaagi siyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang mga kasuguan ug ang mga kalagdaan. Mao nga ang tao magpakisusi unta ug unsa mani nga mga kasuguan nga adunay kalagdaan. Busa gitin-aw dinhi sumala sa Contemporary English Bible to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Mao ni mga kaigsunan ang gibungkag ni Kristo. Nganuman ang iya ba sa Dios nga kasuguan mo'y gibungkag ni Kristo? Dili. Kang kinsa man ang iya ni Moises. Balikan ako. Ang napulo kasugo gisulat sa Dios duha sa duha papan nga bato gihatag niya ngadto kang Moises. Sa ato pa dili gid ni kang Moises ug di pod si Moises nagsulat. Gawas ni ining napulo kasugo nga gisulat sa Dios diha sa duha ka papan nga bato, si Moises nagsulat pod og kasuguan dili diha sa papan nga bato kundi diha sa gitawag og basahon o kon mga linukot. Pamati iragod kini ang gihisgutan sa Deuteronomio kapitulo 31 bersikulo 24 ngadto sa 26. Atong basahon na unsay gisulti dinhi niao nag-ingon dinhi on. Og nahitabo sa pagkahuman ni Moises timan gang atong gibasa kanit to destroy to the law of Moses the rules and commands mo na ang gisgutan sa Contemporary English Bible. Ug nagsulti dinhi sa Deuteronomio 31:24 ngadto 26 ingon ini ang gisulti. Ug nahitabo sa pagkahuman ni Moises pagsulat sa mga pulong niini nga kasuguan sa usa ka basahon hangtod kini nahuman. Timan nga si Moises nagsulat siya og kasuguan diha sa basahon hangtod nga human. Ang Dios nagsulat sa napulo kasugo didto sa duha ka papan nga bato. Og si Moses nagsulat pud og kasuguan diha niya gisulat sa mga basahon. Ang ito og scrolls. Unya kun atong padayunan og basa nga misugo si Moses sa mga libihanon nga nagdala sa arka sa tugon ni Yuba nga nag-ingon, kuhaan ninyo kini nga basahon sa kasuguan o kini ibutang ninyo sa kiliran sa arka sa tugon ni Yuba nga inyong Dios aron kini adto dito alang sa pagsaksi batok kanimo. So atong analisahon ang napulo kasugo nga gisulat sa Dios diha sa duha ka papan nga bato gihatag ngadto kang Moses ug unya sa diha nga nahatag ngadto kang Moses kining duha ka papan nga bato gisulod sa arka sa tugon. Ug unya kining gitawag the Ark of Covenant sigon sa atong gibasa nga si Moises nakahuman pagsulat sa kasuguan diha sa basahon gihatag niya sa mga libihanon o gipabutang didto sa kiliran sa arka. Kay ang didto sulod sa arka tuwa didto ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa napulo kasugo sa Dios. Samtang kining kasuguan nga gisulat ni Moises dinha sa basahon gipabutang lamang sa kiliran sa arka. Karon ang atong tris apon na po dinhi kung unsa man tong mga kasuguan na ang gisulat ni Moises dinha sa basahon. Unya kung atong basahon dinhi sa Esdras kapitulo 3 bersikulo 2 ingon niini ang sulti mga kaigsunan sa Esdras kapitulo 3 bersikulo 2 ingon niini ang gisulti dinhi niini nga bersikulo
aron atong mahibaluan kay dili magud nilisod ang pag-trace up o ang pagsusi niini kung ato lang gyud nga hatagan og insaktong panahon uban sa pagpangayo sa Ginoo nga atong mahangpan ang iyang kabubuton dinis balaang kasulatan. Well, ato ning basahon on sa gisulti dinhi madtud pa. Sa Esdras 3:2 nagingon, unya timan nga sa Deuteronomio 31:24-26 nga si Moises nagsulat og kasuguan diha sa basahon og didto gipabutang sa kiliran sa arka. Unya unsa maning nga kasuguan ang gisulat ni Moises? Atong basahon sa Esdras 3:2 nagingon, unya mitindog si Jiswa ang anak nga lalaki ni Josadak og ang iyang kaigsuonan nga mga saserdote og si Zorobabel nga anak nga lalaki ni Silchel og ang iyang mga kaigsuonan og gitukod ang halaran sa Dios sa Israel aron sa paghalad sa mga halad nga sinunog sa ibabaw niana sumala sa nahisulat sa kasuguan ni Moises ang tao sa Dios. Kadtong kasuguan nga gisulat ni Moises diay sa basahon mao ang kasuguan sa paghalad nga sinunog. Sa unang mga panahon mga kaigsuonan, ang tao og makasala magadala siya og hayop, baka, karniro or kanding og unya isugid sa tao ang iyang sala sa ulo sa mananap og ang saserdote magadawat nini og magasunog. Mao ning gitawag og halad nga sinunog nga kun atong nuntan ang mga termino sa mga Bible scholars gitawag ni siya og ceremonial law. Busa kadtong kasuguan nga gisulat ni Moises diha sa basahon nga gipabutang sa kiliran sa arka mao kadtong kasuguan ni Moises pinaagi sa paghalad sa mga halad sinunog, halad sa mga mananap. Ug unya sa pag-abot na ni Kristo sa iyang pagpakatao nining kalibutan na ang kasuguan sa paghalad iya kana nga gibungkag mao ning atong gibasa sa Contemporary English Bible, to destroy the law of Moses, rules and commands. Nganuman kay kadtong mga kasuguan sa paghalad mga kaigsunan giguba na to, giwala na to, gipahunong na to kay ang tinuod nga halad alang sa sala dili man to ang mga mananap kundili si Kristo. Busa tungod ni adto sa pag-abot na ni Kristo wa na isugo pa ni Kristo nga ang tao magahimo pa ni adtong mga balaura pinaagi sa paghalad. Nganuman halad sa mga mananap kay ang iyahang lawas mao naman ang buhing halad alang sa sala sa katawhan sa tibuok nga kalibutan. Kung atong basahon dinhi sa Harbihanon Kapitulo 1 versikulo 1 ngadto 10 pamatiin ninyo nagingon, kay maingon nga ang kasuguan aduna man lamay landong sa maayong butang nga umalabot. Timade nga kini nga kasuguan mga kaigsunan nagpasabot kini sa balao o kasuguan sa mga paghalad. Masabtan man na ninyo ron pagbasa nako diri sa ubos. Nagingon dinhi nga matud pa ug wala makabaton sa katinuod ni ining mga butanga kini dili arang makapahingpit sa mga nanagpanuol pinaagi sa maurang mga halad nga kanunay ginahalad tuig-tuig. Kung dili pa, dili ba gipahunong na unta ang pagpanghalad niini kung ang mga magsisimba na hinlo pa sa makausa ug sa dayon wala na unta sila'y pagbati nga may sala pa. Apan diha sa maong mga halad nga ana ang tigpahinumdom sa sala tuig-tuig kay kini dili gayud mahimo nga ang dugo, tanda na ang dugo sa turo nga baka nga og kanding nga makakuha sa mga sala. Tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya miingon ang halad nga inihaw og mga gasa wala mo tinguhaa kundi usa ka lawas kanako imong gitagana. Sumuni nga sa pagtungha ni Kristo dinhi sa kalibutan, matud pa sa atong gibasa nga siya miingon ang halad inihaw og mga gasa wala mo tinguhaa
kundi usa ka lawas kanako imong gitagana. Busa kadtong mga kasuguan sa paghalad nga wa natutinguhaan ni Kristo, gibungkag to siya kay ang kamatuoran niya na landong ramantos butang umalabot pag-abot sa naglandong nga mao si Kristo, kadto nga kasuguan sa paghalad sa mga mananap gibungkag og giwala to. Lahi sa kasuguan nga napulo kasugo kung imong basahon sa ato nang gibasas na ngaging gabi, sumala sa Lucas 18:18 hangtod sa 21 sa The Living Bible, nagingon si Kristo, you know what the 10 commandments say. Busa kung imong tan-awon, si Kristo nagsugo, nagsulti nga sundon og tumanon pa sa tao kanang mga kasuguan nga nasulat sa napulo kasugo nga didto isulat sa duha ka papan nga bato, samtang kining kasuguan sa paghalad nga maong halad alang sa sala pinaagis mga mananap, wala na kini isugo pa ni Kristo nga sundon og tumanon kay siya man ang tinuod nga halad. Moning gisulti sa 5, tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya miingon aya ang mga halad inihaw og mga gasa wala mo tinguhaa kundili usa ka lawas kanako imong gitagana. Niya nagingon sa 6, sa mga halad nga sinunog ug sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimuot. Unya miingon ako, tan-awa mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios, sumala sa nasulat, may tungod ka na ako diha sa basahon nga linukot. Dini nasulat, diha sa basahon nga linukot. Ang pagkakaiba sa napulo kasugo, papan nga bato, dili man na nimo malukot. Unya, kung atong basahon dini, sa 8 ningon, sa iyang pagingon sa unahan, ikaw wala magtinguha ni may mahamuot sa mga halad inihaw o sa mga gasa sa mga halad nga sinunog o sa mga halad tungod sa sala, kini ginahalad as tuman sa kasuguan. Siya midugang sa pagingon, tan-awa ako mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton, ang nahauna iyang gibungkag aron ang ikaduha iyang pagatukuron. Og pinaagi sa maong kabubuton kita nang hinlo gikan sa sala, pinaagi sa makaw sa raog dayon nga paghalad sa lawas ni Hesukristo. Busa didto nahunong ang pakasuguan sa paghalad sa mga mananap sa diha nga gikaula na ni Kristo ang iyang dugo sa Kalbaryo sa krus, gikahalad na ang iyang lawas alang sa sala sa daghang tanang mga tao sa kalibutan. Busa didto nahunong, didto ginabungkag, didto giwala ang kasuguan sa paghalad. Kanang sa termino pa sa mga Bible scholar, ceremonial law, apan kining moral law nga mao ang napulo kasugo, nagapadayon ka na sa walay katapusan. Kung imong basahon gani ang gipamulong ni Kristo sa Mateo 5:17 ug 18, matud pa ni Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa bungkag kundili sa pagtuman niini. Ug sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. So nagsulti gyud pod si Kristo nga nining mga kasuguan nga ipatuman pa. Ug kun imo ning basahon kini dugang pa sa Biblia sa Lucas 18:18 hangtod sa 21 ug sa Mateo 19:16 hangtod sa 19. Unya kining mga suguang nga gisulti ni Kristo naas na pulo kasugo, gisulti sad ni San Pablo aron sundon og tumanon sa tao, sumala sa Roma kapitulo 13 versikulo 8 ngadto sa 10. Ug nga tungod ni ana mga kaigsunan, ayaw ninyo huna-hunaa nga si Kristo pagkahimo niyang tao gibungkag niya ang kasuguan ug kalagdaan nga ang kasuguan na nga moral nga maong napulo kasugo, dili kasuguan kana sa paghalad kay wala na tinguha og kinahanglanon pa di na sa tao kana kay humanagi kahalad si Kristo tungod og alang sa atong mga sala. Ug nga tungod ni ana mga kaigsunan, himuang nga diha ka kang Kristo magkinahanglan
alang sa kalimpyuhan sa imong kahugawan. Kay nganuman ang dugo ni Kristo mo'y magahinlo tungod sa atong pagkamakasasala, hinluan ta kay nahugawan man ta sa sala. Kung atong basahon ang Herbihanon Kapitulo 10 versikulo 10, ingon niini ang gisulti matud pa og pinaagi sa maong kabubuton kita nang hinlo gikan sa sala, pinaagi sa makausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Jesucristo. So diha lamang mga kaigsunan kang Kristo makabaton ta og kapasayloan sa atong mga sala, diha lamang kang Kristo mamahinlo ta sa nahugawan natong kinabuhi, ug kay human naman ang pagpakamatay ni Kristo ingon nga halad alang sa atong mga sala, didto ra usab matapos ang kasuguan sa paghalad, dili mao ang napulo kasugo, kay ang napulo kasugo nagapadayon kana sa walay katapusan. Mao man bitaw ang gihisgutan ni Apostol Pablo nga kung atong basahon sumala sa 6:14 sa unang Timoteo, nagingon, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod niini mga kaigsunan, sulod na sa ikatulo karong gabi hinuon, paluap ni ang atong gitubag, duha ra to kagabi ang pangutana gitubag nato, busa inyong nahibaluan og nasabtan unsa kining mga kasugoan na ang gibungkag og giwala ni Kristo, dili kanang napulo kasugo nga maong muralo, kon dili ang balaod sa paghalad nga maong seremonyalo. Og tungod ni ana mga kaigsunan, ayaw kalimot nga nagsulti na daan si Kristo nga matud pa niya nga nganong mutawag mo na kog Ginoo Ginoo pandi mo buhat si ginasugo ko kaninyo. And why call ye me Lord, Lord, and do not things which I say? Si Kristo namulong siya, if you love me, keep my commandments. Gisugo ba ni Kristo ang napulo kasugo nga tumanon sa tao? Yes, gisugo. So if you love Jesus, nganong dili magig kamo sunod niyan ang napulo kasugo? Pero nasayod ba mo kung ngano nga ang kadaghanan sa inyong mga pangulo wala nagtudlo sa inyo nga sundon ang napulo kasugo? Tungod mana god ni anang ikaupat nga sugo nga maong adlaw igpapahulay. Pero ang tinuod dili man gyud unta kamahayan, di mo makamahay sa Ginoo, kay bisan pa ni ana sa dugay ug taas na ninyo nga mga panahon nga giburugan o gituhuan, pero niabot na magyud unta sa punto nga ang tinuod nga kamatuoran na paabot og napasabot diha sa inyo, how come nga inyo pa manggid nang padayunan paggunit kanang mga bahina nga inyo naman unta nga nasabtan ang kamatuoran. Tungod ni ana mga kaigsunan, kani nga programa nga inyong ginapamatian nagpahayag ug nagyagyag sa kamatuoran, kun ugaling para sa inyo, dili man ni insakto ang atong ginabasa ug ipasabot sa Biblia, ipagawas kuno ng inyong insakto, kay aron ang mga tao dimiskanginan atong kasultian sa inyong insakto. Salamat sa inyong pagpatalinghog. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpatinaw ani mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning basahon ang mga mensahe. Matod pa ni NG Istoy sa Colaba, Biliran, Maki Istoy ni. Awa din sa Negros sa Biliran ni, Colaba, Biliran. Anya niya po si Ma'am Gay Charis Lopez. Happy midweek everyone. Anya niya po si Edwin Notarte. Ang iyang mensahe, good evening mga brother. Brother John o Brother Libby. Naminaw na sad midiri. Happy midweek sa tanan mga kapaglaom. Anya, amin. Great di ay ko sa tanang mga naminaw. Brother Eddie Layos ni. Salamat kay Brother Eddie. Anya ato ning delikatan paglantaw ang pikas nga screen. Okay, niyas Oliver Kingijen, si Brother Jake Sumalinog, ato sang nakita nakig-uban sa nato karong gabi una. Niya pod si Danny LP. Niya pod si Brother Johnny Mainit,
si Jiso Tony Buok, niya po Carlos Miris Lumapak, Emma de la Cruz. Okay, ato ning adtaw ng Pikas, niya po si Scout Ranger Senior Syudjan Hista Abalye, niya po si Milda Osabel Boratso, niya po si Ariel Cababan, Aurelia Villafuente, niya okay, niya po si Chineth Roygas Alburo. Ako ning inanak, Brother Lebe. So mo ni atong mga nakita sa screen, no, atong mga suki nga tigpaminaw. So moadto na tahigala sa paghatag og dugang pagpatinaw sa pangutanang miabot dinhi. Ato sa ning basaw ni ay gikan sa barangay ex-captain sa diha sa Kamansilis, no, si Brother George Luna. Bayang gabi no, Brother X, barangay captain, na nagwali diha. Una ninyo, iyang gipatuo sayop ang taong mutuman pa sa sugo sa Dios. Ilang gipakabakakon ang Dios. Gikan ni Brother George Luna. Okay, no? Matutas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana nga atong gisaluan karon usa kini ka follow up question sa mga sa pangutana nga atong gitubag mga duha na kagabi. Okay, ang pangutana ingon dinhi nga sa episode 15 unsa ipasabot sa giingon pagkahimo niyang tao iyang gibungkag ang kasuguan, unsang kasuguana. Ang uban god makabasa ganig word kasuguan, ang unahuna nila apil nang napo kasugo, apil nang daytari lo, pagkahimo niyang tao gibungkag ang kasuguan. So unya naaman po'y giingon ni Kristo nga mianhi siya dili sa pagbungkag sa kasuguan kundi pagtuman. Mulabas nga makaingon ang tao nga nagkontradiksyon na di ay ng Biblia. Kana kung usa lang kakasuguan ang imong gihuna-huna des Biblia, maghisgot ka mo ng kasuguan na lang na po kasugo. Pagkabasa ni Modri Pelimiro, wa bungkaga. Pagbasa ni mo sa Efesos 15, gibungkag. Nagkasumpaki ay ng Biblia. Unya, kung imong basahon po si Pablo, nag-iyon sa Pablo, gaya suot, ha? Ano sa San Pablo? Sa unang Timoteo 6:14, ingo San Pablo, ako magatugon kanimo ng imong bantayan ang sugo nga magawas kinis buling og sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Kristo. Pabantayan man sugo gani hangtod sa pagbalik ni Kristo. Unya di na tumanon. Mao na higala dias Biblia atong usisaon og ayo kung unsa nang kasugoan na ang giingon ni Kristo nga wa bungkaga, unsa nang kasugoan na giingon Pablo bantayan hangtod pagbalik ni Kristo, unsa nang kasugoan ang giingon ni Pablo sa Roma 7:12, ang kasugoan, ang sugo sa Dios balaan, matarong og maayo. Unsa nang sugo ang giingon sa Roma 3:31, ingon si San Pablo, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa pagtuo, wala gayod hinunua atong ipabarog ang kasuguan. Unsa nang kasuguan na? Unsa man sa nang kasuguan ng kung tumano nimo naputol ka diha kang Kristo? Unsa man nang kasuguan nga matinonglo kag mutuman? Unsa man nang kasuguan ang gibungkag ni Kristo sa pagkahimo ng tao? Og usa lang ka kasuguan ang imong nahibaw-an higala, mulabas nga maglibog ka. Nga naman diha sa sulat ni San Pablo, daghang mga taong nalibog, libogon, nasamot og kalibog. Kay si San Pedro gani, sa 2 Pedro 3, singos Pedro nga,
Ang akong igsuon nga si Pablo nagsulat og mga pulong lisod sabton nga ginatuis kini sa walay alamag o mabalhinog kinaiya, ginatuis nila ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Delikado og matuis ang pulong sa ginahigala. Munang daghan karon nga mga nagtudlo nga wa na ang kasuguan tungod kay gibasa ang nakasulat sa Episodos 15, pagkahimong tao gibungkag ang kasuguan. May nga wala na po kasugo. Anya pagbasa nga ang taong mutuman naputol na kang Kristo, wala na po kasugo, maputol tag mutuman. Pagbasa nga naghiskot matinunglo ang taong magtuman, aw di na ta mutuman na po kasugo kay matinunglo. Anya ma-apply ka na nimo nga na po nakasugo nga matinunglong mutumans na po kasugo, o niya maputol di kang Kristo ang taong mutumans na po kasugo, o niya paghimong tao ni Kristo gibungkag ng sugal, gibungkag di na pwedeng tumanon. Besuway ko no ganalais mga higala, usas na po kasugo nagsulti di ka magbaton og laing Dios. Kung mutuman ka, maputol ka man di kang Kristo, di ka man matinunglo mo kang mutuman, di na ka mutuman ani. Magbaton ka na di aglaing Dios. Ikaduha, dili magsimbas mga Dios. Og mutuman ka, matinunglo man ka, maputol man ka di kang Kristo, di na ka mutuman ani. Sugua, kay mutuman ka na delikado, tunglo ka. Kana kung ang napulo kasog ipasabot ana. O ni ikalimang sugos Ginoo, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Karon kung mutuman kang sugua, naputol ka di kang Kristo. O niya matinunglo ka. Kay pagkahimong Kristo tao gibungkag na kana kun mo na gipasabot. Di ka manapaw, di ka mangawat, di ka mamakak ug uban pang mga sugos na po kasugo. Tinhimo higala gitawag na og moralo. Balaod na sa maayong pamatasan og dili na mahitabo nga maunang kasuguan na nga matinunglo kag mutuman, dili nang maong kasuguan na nga maputol ka di kang Kristo kon mutuman ka ana, dili na maong kasuguan ang gibungkag ni Kristo. Unsa man ang kasuguan na mga higala? Ang kasuguan nga seremonyalo. Kasuguan nga seremonyalo, mubasa lang ko higala ang komentaryo. Niya akong basahon matod pa ni Spurgeon. Nag-ingon siya din ito mabasa matod pa ni Spurgeon ingon siya din hinga, very great mistakes have been made about the law. Not long ago, they were those about us who affirmed that the law is utterly abrogated and abolished. And they openly thought that believers were not bound to make the moral law the role of their lives. There is no abrogation. There is no abrogation of it, nor amendment of it. The law is absolutely complete, and you can neither add to it nor take from it. It must stand forever. Mabasa ka na sa Spurgeon Expository Encyclopedia by Beaker. So, malig-on ang ipamatuod niya nga usa kuno kadakong sayop nga gihimo, ingon sa dili padugay, adunay uban nato ning affirm gyud nagpamatuod nga ang balaod giwagtang, giabolis o gitudlo sa mga tumutuo nga di na ta pwedeng magtuman sa napulo kasugo nga maoy role sa atong kinabuhi. Wala kini bungkaga ni Kristo. Wa kini usba. Ang balaod absolutely complete, kompleto ni na po kasugo. Og dili ka pwedeng mudugang niini, di sad pwedeng nga imo kining kuhaan, kini magabarog hangtod sa way katapusan. Tanawa na pamatod ni Spurgeon, mga scholar, dapat ito basahon. Si Billy Graham ang higala, mo niyang pamatuod sad sa gipatik kini sa Associated Press Dispatch Chicago Tribune Syndicate
the word law is used by the New Testament writers in two senses. Sometimes it refers to the ceremonial law of the Old Testament. From this law, Christians are indeed free. But the New Testament also speaks of the moral law, which is of a permanent, unchanging character, and it's summarized in the Ten Commandments. Klaro kay, tinaw ka ni pamatuod ni Billy Graham o sa ni ka-Protestant nga scholar. Magwawali. Ingon siya din niyo, ang pulong balaod, gigamit kini diha sa bag-ong tugon nga magsusulat sa duha ka tumong. Usahay kini mag-refer sa ceremonial law sa daang tugon. Niining balaura ang makristohanon dili na pwedeng magtuman niini. Apan ang bagong tugon usab nagsulti mahitungod sa moral law nga maong na po kasugo. Kini permanente ug di mausab nag-summarize kini diha sa napulo kasugo. Tiyan mo na mga bantugan ning mga tao mahigala nagpamatod mga scholar ni nagpadiha sa bagong tugon duha ka senses, duha ka paghisgot og balaod, pero nade duha ka senses. Karon ang gipasabot ni San Pablo og ang gipasabot niya sa bersikulo iyang gigamit ceremonial law kadtong balaod sa mga paghalad og mananap. Unyang iyong pagsabot na po kasugo, di sayop ka na. Duha ka senses god na ay naghisgot si Pablo og naghisgot siya og ceremonial law. Nakita ang Kristohano, hindi na pwede magtumanan na kay si Kristo may katapos ang gihalad. Naghisgot pa na bagong tugon, nabasa mo nga ang tumong sa nagsulat, naghisgot og napo kasugo, karon gisabot di mo na og ceremonial law ang napo kasugo, sayop sa ka. Unya ang napulo kasugo, gisabot mo og ceremonial, sayop og ka. Kinahanglan tun-an nimo og ayo ang bagong tugon higala. Kay wa nagkasumpaki ang Biblia. Ang nagkasumpaki ang imo lang, ang ato lang hunahuna, tungod kay wa nato masabti ug unsang kasuguan na ang gitapos gibungkag og wa na giabolis may gala. So klarong pagkasulti ang Efeso 2 versikulo 15, dili kini napulo kasugo nga pagkahimo nga tao ni Kristo iyang gibungkag ang kasuguan. Ang kasuguan nga iyang gibungkag higala kadtong kasuguan mahitungod sa paghalad. Lakip tong kasuguan sa gitawag og circumcision. Paghalad nga kasuguan og mga mananap, gibungkag to nga naman kay si Kristo maoy katapusang gihalad alang sa atong makasala. Sa unang panahon, requirements gyud nila na kinahanglan makasala ang tao, magdalag halad nga mananap ngadto simbahan, karnero ba? Unya ang bayad sa sala kamatayon man, gitubos ang sala sa tao, pero sa pa niya halad, ikumpisal ang sala, humana na iyang patyon ang karnero. Nagpasabot nga gitubos ang silot niya pinaagis kamatayon sa karnero. Kanya kining karnero naginguman sa Juan 1:29 nga kining karnero mao ni si Kristo. Ang tunay jud nga halad sa sala mao si Kristo. So katong ilang gihimo sa unang panahon mananap, landong lang to sa kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. So pagkahimong tayo ni Kristo, pagkalansal niya sa krus, kadto makasuguan na higala, ceremonial law, natapos na to. Munang giingon sa Efeso 2:15 nga pagkahimong tao ni Kristo, iyang gibungkag ang kasuguan. Munay gibungkag, dili na napo kasugo. Kanang tao nga mutuman anang sugo ang maputol diha kang Kristo. Nga naman nagpasabot nga wa ka mutuo nga si Kristo nagpakamatay nimo, matinunglo ka ug mutuman gyapon, madagya po kag halad nga karnero simbahan, matinunglo ka nga naman kay wa nimo tuoi nga si Kristo nagpakamatay alang kanimo sa krus sa Kalbaryo. So di na napo kasugo. Kalabanas Kristiyanos karon gisabot man na 10 commandments kuno na. Oy naon sa pagkaunsa magka-contradiction Biblia. Wa nagka-contradiction ng Biblia higila. Pag-ingong Pablo, bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Kristo. Eksakto na unsang sugoa. Muralo kay gustong Ginoo nga maayo ang atong pamatasan, matinahuron pangadto sa Dios ug ngadto sa atong isikataw samtang nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo mga higala. Okay, naman tayo time sa di pahingpit tapuson atong tulamanon. Ato nakita din si Chel Notario Serapino Moreno. No, salamat kayo. Niya ang atong team song mga higala.
Mga higala, magampo kita, mahigugmaon og dalangpanan namo nga Dios. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot